Ako rin sa Florence Subdivision. Sige pre. Ayaw ko rin washing. Automatic washing machine. Panasonic siya. Nya mapawong siya mo error yung board atong tan-awon. Okay, basig na aray kuan ani. Grounded. Ablihan, double check na to. High tech sa nga board yang ko ano kay naay murag box diri sa sud. Tanaw ni kung say problema ani nganong mo error siya. Basig naay basa or something ani ang andre. Ato sang gibuwad ang mga yang board kay murag bahong sunog. Nya atong ablihan ni diri yang sensor kay mao ni hinungdan sa error. Kani diri mao ni yang sensor. Kani ato ni check up pon rin na ani gamay pisa diri yang board mao ni yang sensor. Mo nang usa ni sa hinungdan nga mo error. To aning tangtangon. Dara natangtang na siya. Mao ni atong ilisan. Kaya marag naadri ang posible nga hinungdan sa error. Gamay ra ni siya pero mao ni magdag control sa iyang error. Ni gamay kay nga board no. Mao ni magda sa iyang sensor. Ato ning ilisan. O sige nyer, muadto ra ko nyer. Ako sa naisira niya, mo-order pa man. Na ako nang nauli ang board ato ning ibalik kay gibuwad sa nako kay murag umog-umog sad siya. Pero ang atong diagnose ani ang sensor gid niya. Ang connection ani. Unya naam sa main board ato sang gibuwad og apil kay murag basa-basa ra ba yang kabir murag nanimaho sang sunog. Pero error man murag duda ko sa kuan ra gini siya. Kining iyahang sensor tuwagi suguan pa papalit. Ato sa ni uli diri ang iyahang mga connection, daghan kay nig mga wire. Di ka kuanan ni masipyat og taod na impas gyud. Anda daghang gibutanganan. Sige. Ito itaod. Kining kapasitor diri ni. Diha na siya. Kini diri kani siya diri kani diri kani diri sa kinahanglan dili gid ka masipyat ani sa pagtaod kay usara ka sipyat nimo ani sunog ni siya kay electronic digital electronic naman ni kinahanglan gid nga masakto gid tanan ang imong pagpanaod ani apay bakante usaw pang double check kung na hansak bigig maayo. Kaya importante gini siya nga dili gini siya mga bali-bali ang wire. Okay. Nga kini diri usara man way libog kay usara yung butanganan didto makalibog mo to. Kung mabali tong wire posible gid nga sunog siya. Uli na. Kaya ang sensor na adi sa ilawom o palitan pa man. Pre, dahil palitonon pre, sinisor pre. Suwaya ko na dito, palit ko na dito suwaya sa basak.
Ha? Kadumdum ka na sensor. Naa dito nilang sample. Guba sensor eh. Guba kay mo na hinungdan sa error. Ato naman na tabo ako ato na ning tabunan. Text lang ko pre. Kina. Balik na siya sa iya. Normal niya iuli to iyang kabir. Kani. Oh, basa-basa kung gani ang loyo. Kani uli. Samtang naghuwat ta sa gisugo na to nga papalit og pisa sa washing machine dito sa basak. Adto lang ko maghuwat sa gate sa Florence. Kaya aron makitaan ko to gisugo nga muuli na. Kaya naa sa ko'y giayo dito sa kuan washing sad gihapon nya. Bungkagunon sa to nako. Dara napalitan na ang pisa sa washing. Gamay rek ini siya na board pero mo ni nagda sa sensor kay mo error man siya. Mo nga washing machine. Ato sa ni itaod. Ito nang na sampak yang kuan tabunan na to. Pero ma-screwhan. Mana na to nahuman nagtaod ato ana ning sira og balik. Ano na siya? Mo-testing na ta. Kaya hapit na launa, trabaho sa taron. Power. Ano na to? Mo-error pa ba? O rin. Dayon wash ta. Sige. Wash ko no. Dayon rain. Sige. Sweet. Water. Start. Tanawon ta ni. Kung mo-error pa ba? Tanaw. Mo-error mo tanah dia. Ato siya pabuto na. Oh lagi. Karon wala na siya mo-error. Pero atong tanawon nga mulaba ba? Pero di na mulaba ato to ibalik ang iyang clip paluagan ta to. Dara, agas ng tubig oh. Agas ng tubig. Agas ng tubig ha. Nya wala na mo error ang iyang kuan. May dara. takbo naman siya. Wala na mo error oh. Nag-agas na yung tubig niya. Mutambong ko mo ko dito sa trabaho. Magpa-chat lang ko ni Madam dire, naaman dire sa akong loyo. O kung sa'y kuan. Kay trabaho sa ko. Launa na kapin. Basta kay marag okay na siya. Sige, mauna to. Oh, ilak pa din na ko deh. Oh, deh. Tuyok na siya, di ba? Nilaban na oh. Tuyok na. Oh, ni. Dara. Okay na. Halugan ako. Ano na usa ka wala. Nalipong na. Okay na. Tambog ko kay. Kuya, ikaw si bahala.